Namatay sa Bukidnon Provincial Medical Center kon BPMC ang usa ka person deprived of liberty kon PDL pasado alas 2:35 sa kadlawon Hulyo 9, 2025. Ang naisgutak PDL naila nga si alias Floro, 63 anyos, ulitaw kataga Purok 5, Lubugon, Barangay Imbatog, Kabanglasan, Bukidnon. Subay sa report sa kapulisan nga ang maong biktima hidala sa mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology kon PGMP pasado alas 12:15 sa Udto, Hulyo 8 sa maong Tambalanan. Naglisod kini sa pagginhawa o gipailam dayon sa admisyon apan tungod sa maong balatian wala makaya sa biktima o gibawian sa iyang kinabuhi. Sa pagkakaron anaa na ang patayng lawas sa Villanueva Funeral Homes ning syudad sa Malaybalay. Mga katropa, para malikayan ang hormonal imbalance, inom adlaw-adlaw sa healthy nga kape. Ang kape nga all natural ug adunay taas nga isoplavon content nga makatabang sa normal nga balanse sa hormones sa kalawasan. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex-FM News.